Maayong adlaw sa tanan. Daghang salamat sa inyong padayon nga pag-like, comment ug pag-follow ug pag-share sa atong mga videos. Naot nga doon na mo yung makatunan. So karon daghan kita kay ni comment nga i-discuss ni nga mga topics pero ato lang sang usa-usahon ha. Ay kabalaka kay atong paningkamutan nga sa mga sunod nga higayon ato pong matagaan og video ng inyong i-request nga mga topic. Karon atong i-discuss ang bag-o kay nga balaod nga unusual mo siya tungod kay karon naaray bagong balaod nga nagpunish sa gitawag og child marriage. So naay napasa nga balaod ang Republic Act 11596 or ang usa ka balaod nga napasa atong tuig 2021 nga nahihatag og silot sa mga mo engage og child marriage. Ang nindot ang balaura ang kalahi aning balaura kay bukat kayo og silot. Usa nga akong nakita aning balaura nga dili kasagaran tungod kay karon usa na ka krimen ang makig-ipon og usa ka minor de edad. So unsa man ang minor de edad base sa Republic Act 11596. Ang definition sa minor de edad base ng balaura usa ka tawo nga nagpanuigon 18 anyos pa ubos o katong tawo nga 18 anyos pataas apan tungod sa kakulangon sa iyang mental nga pangisip dili kaya nga ampingan iyang kaugalingon. So ang child marriage nga gisgutan diri or ang child nga gisgutan nato dinhi sa atong video mga tawo nga 18 anyos pa ubos. So unsa man ang bag-ong kaso nga angay natong isgutan sulod sa RA 11596 kaning gitawag og informal or cohabitation of a minor child. So kinsa katong mga 18 anyos pataas nga mga lalaki or babae unya makig-ipon siya og bata 18 anyos pa ubos, bugat kay ang kaso 10 years and 1 day to 12 years ang pinakadako nga pagkapriso. So inaani karon namgod sa una nga moingon nga turne magpakasalay kog bata tungod kay nagkahigugmaay mo gud me. Attorney magpakasalay kog bata tungod kay balido man ni sa kasal namo sa among kultura, sa among tradisyon, sa among simbahan o sa among tinuhuan. Dili na palido nga depensa aning kasuha. So kung makig-ipon ka bisan pag dili mo makasal og 18 anyos pa ubos o katong 18 anyos pataas apan mura og isip bata, pwede kang mapriso pulo ka tuig hangtod sa 12 ka tuig. So inani ka bugat ning balaura. Ang usa pa gyud nga nakalahi aning balaura tungod kay gihimo na karon nga ang child marriage or ang pagkigtipon or pakigminyo sa usa ka minor de edad isip usa ka public crime. So unsa man ang public crime? Sa una manggod sa revised penal code pa ang mga kaso sama aning mga rape, seduction, acts of lasciviousness gitawag na siya og private crimes. Buot pasabot sa private crimes dili mapadayon ang kaso kung dili mo reklamo ang complainant. Karon aning 11596 nga balaod o kaning child marriage nahimo na siyang public crime. Buot pasabot kung nakig-ipon ka og minor de edad bisan pag dili isa mo reklamo pwede kang ireklamo sa silingan. So inaani ka bugat ang kaso. So inaani pod ang nahitabo aning balaura kining buhat nga makig-ipon kag minor de edad nahimo na siyang public crime. Bisan pag kinsa, bisan pag dili ang biktima o dili ang minor de edad nga imong kaipon o ang imong karelasyon mo imong pasaka og kaso, pwede kang masilutan pulo ang 12 ka tuig. Diri lang takputob atong isgutan na sa sunod ang mga gi-comment ninyo nga mga topic. Kini si Attorney Earl Russell Ispaulican. Daghan kayong salamat, hinaot nga og aduna mo yung mga legal nga mga pangutana i-comment sa ubos kay atong paningkamutan nga matagaan og legal nga katubagan ang inyong mga pangutana. Please like, follow and share. God bless us all. Thank you.